yutang gitagana ni magbabaya, yutang gitugian sa mga katigulangan. Mayong adlaw, Earth Day karon, adlaw sa atong kalibutan. Busa ang akong sugilanon, ang alamat sa kalibutan o ang unang mga tao niini. Gikan ni sa katilingban nga mga Manobo dito sa Arakan Valley. Una na mo ning nadungog kang dato mga ta sa sitio Kinawayan o syempre ang ubang mga sitios po, ang ubang mga katigulangan dito ilasab ning gisugilon. Hey, yeah, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah, yeah. Usa ka adlaw, nagmugna si Manama og kalibutan. Nagkuha siya yuta ug iyang gibutang sa tunga-tunga sa tubig. Ug iya kining gitan-aw sa layo. Uy, maayo ang kalibutan nga iyang gibugna. Pero, uy, naglihok-lihok man ang kalibutan. Muramag, naglinog-linog. Nakahuna-huna si Manama nga iyan yung butangan o pabugat. Namugna dayon ang gamhanan nga suba sa pulangi. Medyo nawala-wala ang pag-uyog sa kalibutan. Nabugatan naman, pero di gihapon. Kinahanglan ibalansi niya. Busa, boom! Namugna na pod ang usapod kagamhanan nga suba. Ang suba sa agusan. Duha na kasuba. Suba sa pulangi ug suba sa agusan. Busa ang kalibutan nga iyang namugna. Uy, wala di gid nag-uyog-uyog. Nabalansi naman. Nakapahulay si Manama. Apan, iyak na matikdan na siya'y kalibutan. Pero, pag kamingaw sa kalibutan, nagkahuna-huna si Manama, magmugna ko og tao. Hey, yeah, yeah, yeah. Hey, yeah. Iyang gihimo ang lalaki ug iya sang gihimo ang babae. Ang unsa ni? Lalaki ug ang babae. Yang giingnan ang lalaki ug ang babae, hala, mahimo kamong magsuroy-suroy sa kalibutan. Pero, ako mong pasidan-an, kung kamo magsuroy-suroy sa kalibutan, kung ako kamong tawagon, kinahanglan kamo mubalik. Ibutang din na ninyo sa inyong nauna. Kung kamo tawagon ni Manama, kinahanglan mubalik kamo. Tuod man, si lalaki o si babae naglakaw-lakaw sa yuta. Nakita nila ang mga bukid, ang mga patag, ang suba, syempre, ang duha ka suba, o nakitaan sa nila ang mga bato, mga tanom, mga unsa pa diha nga naasulod sa kalibutan. O tuod man
gitawag sila ni Manama. Hey, yeah, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Tempa, tabangi ko ninyo pagtawag kang permerong o permerong. O, sige, tabangi ko. Ato silang tawagon. 1, 2, 3. Hey, yeah, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah, yeah. Siguro sila kadungog. Wala man sila namalik. Maunang nag-uul kay si Manama. Wala sila namalik. Pusa, nakahukom si Manama. Gihimo niya ang lalaki og pangpang, og ang babae gihimo na sab niya og mga bato. Busa, nag-uul kay si Manama. Kay ngano? Pagkamingaw sa iyang kalibutan. Siyempre, ginuuna kay ito siya ha, pero niilagid siya nga na siya sa'yo paghimo adto. Nay kulang sa ingredient. Maunang, maghimo na pud kog lain nga lalaki o babae. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Nahimo na po ang usak ka lalaki o usak ka babae. Sama sa iyang giingon sa permerong lalaki o babae. Hala, lakaw ka mo sa kalibutan. O inyong tagamtamon ang mga prutas ni ini. Pero, kung ako kamong tawagon, kinahanglan kamong mubalik. Tuod man, ang ikaduhang lalaki, ang ikaduhang babae, nang lakaw na sab sa kalibutan. Nakitaan ang suba, ang dagat, ang mga bukid, ug nakitaan pagid nila dito ang pangpang ug ang bato. O syempre ang kaanindot sa kalibutan. Ug gitawag sila ni Manama. Hey, yeah! Tabang mo, tabang. Hey, yeah, yeah! Kusgan pa nato. Ready, go! Hey, yeah, yeah, yeah. Og tuod man, mibalik ang ikaduhang lalaki o ang ikaduhang babae sa atubangan ni Manama. Og tungod ni adto, istorya sila ni Manama. Karon, akong itugyan kaninyo kining kalibutan. Hala, lakaw kamo og pagpadaghan. Nilabay ang mga katuigan. Nisubang ang adlaw, ang bulan. Hey, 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 oh, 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 ang ikaduhang babae ni uy, naa siya'y anak nga. Uy, lumadnon ang iyang primero nga anak. Hey, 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 hey. Uy, ang iyong anak itong siguro mo nito mga taga Saudi Arabia. Oh, Saudi Arabia, taga South Africa mga itong.
Hey, yeah, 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 yeah. Hey, yeah, yeah, yeah. Uh, Ari, ari, uh, uh, uh. Uy, puti. Puti na sabay ang anak. Siguro mo rin itong mga puti ng mga tao dito sa Amerika, sa asa pa, sa Germany, sa Europe, no? Mo ni mga puti, kanang puti mga pamanit. Oh, oh, aroy, aroy, bam! Oy, tabunon. Siguro mao ni ang atong mga lahi, no, kitang mga Asyano, mga tabunon kanang color sa kape. Murag murag kita ni no, mga Pilipino, mga Indonesian, Malaysian, mga taga Myanmar, taga Laos, no. Oh, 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 aroy, pak! Uy, asul, blue, mga blue-blooded. Pero gamay ra ni sila, mga blue-blooded siguro. Sa ba? Agoy, kinahangan ko. Aroy. Uy, pula. Mga Red Indian siguro ni. Diba? Agoy, agoy. Uy, dilawan, no? Dilawan nga unsa ha, mga yellow bang. Per times sa, uy, dilawan nga na ay dragon, no? Mga inchi, siguro di sila. Oh, aray. Pack! Uy, birdie! Mga birding tugo. No, tapos din sila yung mga anak, si ikaduhang babae nga, birdie. Uy, colorful, rainbow. So, naabot sila yung mga anak nga rainbow. Chu, hey, yeah. Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Og milabay ang daghang mga tuig. Napuno ang kalibutan sa mga anak sa ikaduhang lalaki o sa ikaduhang babae. Atong naunaon, nga nagkadaiyat mga kolor, nagkadaiyat og mga panghuna-una o mga pagtuo o bisag asa-asa tanamuyo, no? Na sa Asia, sa Europe, dito sa asa pa diha. Pero atog yung naunahon, gikanta sa usalang ka ginikanan. Katong ikaduha nga o ikaduhang lalaki o babae, pero sila ang una nga mituo kang manama. O matud pa sa kanta, yutang gitagana kanato ni magbabaya, yutang gitugian sa mga katigulangan. Bisan paglain-lain ang atong nasyonalidad, lain atong kultura, pero kinahanglan ampingan nato ang atong usa ra gyud no nga puno-puloy-anan, our one and only earth. Busa bisag sa atong ginagmay nga pamaagi, atong ibaton ang atong paghigugma sa atong kalibutan. Dili sama karon no, nang COVID pa gyud, nya kadtong mga maskara, mga face mask, bisang asa-asa gipanglabay, wala gibutang sa basurahan, no? Nalabay na dito, niabot na dito sa mga suba, mga katubigan na delikado kaayo. Busa bisag ginagmay lang nga pamaagi nato nga magpakita nato ang atong paghigugma sa atong kalibutan. Kay kita usara ug usara sab ang atong puloy-anan. Yutang gitagana
kanato ni magbabaya yutang gitugian sa katigulangan